Ikaduhang Domingo sa Adbiyento, Disyembre 6, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni Propeta Isaías. Ania ang akong sinugo, nga ipadala ko una kanimo, aron andamon niya ang imong agianan. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agianan. Busa namunyag si Juan sa mga tawo didto sa kamingawan ug nagwali. Hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tawo sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Panit ang iyang bakos ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tawo nga moanhi sunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.